A good part of the world today suffers from a shortage of bread. But there is even greater shortage of the spiritual bread. Jesus Christ Himself, "I am the bread of life," He declares. Unfortunately, these people do not really understand their hunger. They fill up their spirits with pleasures of the world, material things, and they think of nothing but the present. Will you allow them to starve and die? Is there anyone who will give them this bread? The apostles of the media of social communications live and give Jesus to men and women of every age the good news of salvation. Come and join the Daughters of St. Paul. For more information, please contact the Vocation Directors. And ABS-CBN bring you Christ the Healer. In this Mass, we pray for the following: for the healing of Judith Escuadro, Teresita Acantilado, Lita Manlangit, Jessie Lim, Erlinda Yu, Vicky Entanto Pogoy, Liberato Paring, Queenie Yu, Lucy Canora, Lelita Rama, Eddie Aya, Joan Tejedor, Lorenzo Zapanta, Segundo Tagalog, Aida and Arlene Duarte, and Leonarda Arnejo. For the good health of Chan Chin Lam and family, Arlinda Paraz and family, Nathan Thomas Ho, Neil Sailoon, and Gina Marie Ipil Batikin. Thanksgiving offered by Rebecca Mancao, Mr. and Mrs. Ricardo Gutierrez, Beth Erasga and family, Zenaida Villanueva and family. Birthday blessings for Thomas Ross Cal and Joy Catalia. For the special intentions of John Carl Oliverio. Blessings for TV Mass sponsors and benefactors. For the protection and safety of overseas Filipino workers, seafarers, and for our soldiers deployed in Marawi. For the eternal repose of Crisanta Cal, Jaime Lim, Sui Ching Lim, Elnora Beduya, Josephine Arenas, Gloria Lim, Conciso Go Macias, Evangeline Texon, Juanita, Ramona, and Cancesa Uy, Eduardo Montes, Generoso Hermosilia, Evelyn Perez, Charlita Turno, Cesario Lato, Concesa, Bienvenido, Lilia, Gamaliel, Maria Cleofe, Maria Carmelita, the deceased TV Mass benefactors, and for all the souls in purgatory. Let us sing to every nation, great is our God and King. He is our rock of our salvation. Lift up your hearts and sing. So sing, for we are God's people, for He has shown us His ways. He gathers us to His table to partake of His grace. Come, let us sing to every nation, great is our God and King. He is the rock of our salvation. Lift up your hearts and sing. Great is our God and King. Mga kaigsunan ko da ni Kristo, nga niya karon dinhi sulod sa kapilya, sa atong mga kaigsunan
nga tua sa ilang tagsatagsa ka mga panimalay, ilabi na gayod sa mga masakiton sa mga hospital, kaniyong tanan, maayong buntag, maayong Domingo, ug welcome kanatong tanan sa pagsaulog nining Santos nga Eucharistia. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, amen. Ang grasya sa atong Ginoo Kristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mga igsuon, maginulso kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog sa Santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan ug kaninyong mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuy ako kan Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel nga santos ug kaninyong mga igsuon aron inyo akong iyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaloy-an unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Tus
magampo kita. O Dios nga gamhanan, puna ang among makasing-kasing sa gugma sa imong kahingpitan, dungagi ang among pagtuo, ug sa walay imong puas nga pag-amuma bantay ang tanang maayo, nga imong gihatag kanamo. Kini among gipangayo, pinagi sa mong Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi og hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Ginoo, gilimbungan mo ako. Mas gamhanan ka kay kanako, busa wala ako'y daganan. Ang tanan nagbiay-biay kanako, ug gikatawan ako nila sa tibuok adlaw. Inigsulti ko, musinggit ako sa pag-ingon. Kamatay, kalaglagan, Ginoo, gibiay-biay ug giyamiran ako nila kanunay, kay gisangyaw kuman ang imong gisulti. Apan, kung muingon gani ako nga kalimtan ko ang Ginoo, ug dili na ako magsangyaw sa imong ngalan, bation ko nga ang daw kalayo nga nagdilaab ang imong gisulti sulod sa akong kasing-kasing ug kabukugan. Naluya akong pinugong niini, ug dili ko nagayod kini kapugngan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang akong kalag, giuhaw kanimo, o Ginoo akong Dios. Ang akong kalag, giuhaw kanimo, o Ginoo akong Dios. O Diyos, ikaw ang akong Diyos, nga akong gipangita. Kanimo nangandoy ang akong unod, ug giuhaw ang akong kalag, sama sa yutang nga uhaw. Walay kinabuhi ug walay tubig. Ang akong kalag, giuhaw kanimo, o Ginoo akong Dios. Sa ingon nagsudong kanimo, diha sa sanktuaryo, aron pagtan-aw sa imong gahom, ug sa imong himaya. Kayang imong kaluy, mas mayo kaysa kinabuhi. Ang akong mga ngabil, maghimaya kanimo. Ang akong kalag, giuhaw kanimo, o Ginoo akong Dios. Sa ingon nini, daygon ko ikaw, samtang buhi ako. Sa pagbayaw ko sa akong mga kamot, sangpiton ko ang imong ngalan. Ingon sa kabuhong sa usa ka bangkete,
mabusog ang akong kalag, ug samad sa diyang akong mga ngabil, magdayi kanimo ang akong baba. Ang akong kalag giuhaw kanimo, o Ginoo akong Dios. Ikaw ang akong hinabang, ug diha sa landong sa imong mga pako, nagasinggit ako sa kalipay. Ang akong kalag nagadangup, pagayo kanimo. Ang imong tuong kamot, nagasapnay kanako. Ang akong kalag giuhaw kanimo, o Ginoo akong Dios. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Busa mga igsuon, tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato, hangyoon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios. Ingon nga buhing halad, balaan ug makapahimuot kani. Mao kini ang matuod nga pagsimba nga angay ninyong ihalad. Ayaw kamo pagpahiuyon ni ining kalibutana, kundili ipabag-o sa Dios ang inyong panghuna-huna, aron masayran ninyo ang kabubuton sa Dios, unsay maayo, hingpit ug makapahimuot kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Sukad niadtong higayuna, giingnan ni Jesus ang iyang mga tinun-an sa tin-aw nagayod nga pagkasulti. Kinahanglan nga moadto ako sa Jerusalem ug paantuson ako pag-ayo sa mga punuan sa mga Hudeo ug sa mga pangulong pari. Ingon man sa mga magtutudlo sa balaod, patyon ako nila apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw ako. Tungod niini, gidala siya ni Pedro pahilayo sa uban o giingnan. Dili unta kana may tabo kanimo Ginoo. Miliso si Jesus ug miingon kang Pedro, "Bawa Satanas, nagbabag ka kanako, kay ang imong una-una sa tao ug dili sa Dios." Unya mingon si Jesus sa iya mga tinun-an, "Ang buot may mong akong tinun-an, kinahanglan nga ikalimtan niya ang iyang kaugalingon, pasano niya ang iyang krus, ug musunod siya kanako. Kay ang buot magluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Apan ang mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, makabaton niini.
May makuha ba ang tao kung maangkon niya ang tibuok kalibutan apan kawad-an siya sa iyang kinabuhi? Wala gayod. Ang tao walay bisan unsa nga ikahatag aron mabawi niya ang iyang kinabuhi. Kaya ang anak sa tao hapit na moabot uban sa himaya sa iyang amahan. Kinuyugan sa iyang mga anghel ug unya balusan niya ang tasatagsa sumala sa iyang nabuhat. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon ko ni Kristo, God is good all the time. Bantay biya ha. Kinsa man nato dining adunay mga gipas-an o mga krus sa atong kinabuhi. Daghan. Kinsa man nato dire nga nalipay sa pagpas-an sa iyang krus. Nalipay gyud kay nagisiman, nagkatawa. Apan atong utingkayon kay basin baya og bugat ang atong mga gipas-an nga mga krus. Sa ato ang mga kalisdanan, labi na gayud ang mga problema. Kay balo mo mga igsuon, sa Ebanghelyo usab ni San Mateo, Kapitulo 11, versikulo 30, nagaingon, sayon ang yugo nga akong ihatag kaninyo, ugaan ang ipapasan ko kaninyo. Timan niya, gaan ang ipapasan ko kaninyo. Unsa may makapabugat sa ato ang mga plasanon, sa ato mga problema? Utang diri, utang dito, CA diri, CA dito. Dili ba? Nganong nasubraan mag-utang ang tao? Ug usapod ang makapabugat sa atong mga plasanon, kay ba mo wala? Kay ba mo wala? Karon makibaw mo. Kaning ang atong mga kahiubos sa ato ang kasing-kasing. Ang atong mga kalagot, ang atong mga pagdumot. Labi na sa mga sakop sa ato ang panimalay nga wa nato tinggi. O tingali sakop sa atong kapunungan nga maglisod ta og tapad niya. Ug uban pa, ug uban pa, ug uban pa. Daghan jud kaayong mga gipas-an nato nga wa gyud na unta musugot ang Ginoo, mao na ipapas-an nato. Kay iya manggingon, gaan ang ipapas-an ko kaninyo. Dili ba? Amen? Sa atong panahon karon, adunay mga ginikanan nga trabaho diri, trabaho dito, overtime diri, overtime dito. Kay gusto sila ang ilang mga anak magtuon nga wa gyoy problema, wa gyoy mga kalisdanan sa ilahang kinabuhi. Latod nga pagkasulti nga gusto ang mga ginikanan nga ang ilang mga anak nga nagtuon dili intawon kaayong mahago. Ang ipokus na lang ang ilahang pag-eskwela. Naanawa. Sama ni Pedro, sa diha nga miingon si Jesucristo, kinahanglan ang anak sa tao, ang iyang gipasabot, ako mag-antos hangtod gani patyon sa mga kadakuan sa mga Hudeo. Unsa may reaksyon ni Pedro, iyang gihunghungan, iyang palayo niya si Jesus, magtutudlo, dili unta kana mahitabo nimo, nga dili ka mag-antos, nga dili unta ka patyon. Unsa may gitubag ni Jesucristo? Pahawa Satanas. Kay kana imuhang gihuna-huna,
hunahuna sa tao. Apan ang hunahuna sa Dios lahi sukwahi kinahanglan magantos ang anak sa Dios. Gani patyon siya. Dili ba nindot man kaayo nga nagapasalig nato sa Jesucristo nga sa atong pagpuyo dinhi sa kalibutan naagyo na ang mga kasakit, naagyo na ang mga kalisdanan, naagyo na ang atong mga palasanon. Usa si Jesucristo kanato niining mga panahuna sa ato ang kinabuhi. Mo ni makapadasig nato, mo ni makahatag nato kaisog pag-atubang sa tanan nga mga hagit sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Dili ba? Sa ato pa ay tipik o kabahin yuning tanan sa atong pagpuyo dinhi sa kalibutan. Apan kasagaran nga mahitabo ang ato manghunahuna kinahanglan ang atong kinabuhi komportable, hayahay nga magsige lang taglingkod at tubangan sa computer, magsige lang tagtuplok sa ato ang mga cellphones. Dili ba? Gusto kita nga ato ang kinabuhi karong panahon na dili gyud ta maglisod pag-ayo. Dili na ta magsakripisyo. Kay kasagaran instant naman. Sa laing bahin, nindot kaayo pod ang katapusang parte sa ebanghelyo kay naghisgot kabahin og butang kalibutanon. Kinsa man nato dinhi nga moangkon gyud siya nga wa gyud koy kabtangan sa among panimalay, be. Nga wa gyud mi telebisyon, wa gyud mi telepono. Pila ka buok cellphone ninyo? Ha? May lang untag usara ka buok, tagsara. Apan dili kadaghanan yun, lain para sa landline, lain po sa mga para sa pang-text. Mauna nga kita gipahinumduman karong Domingguha, mga igsuon, una sa tanan, ang mga butang kalibutanon, usagid na nga dako kayong tentasyon nga ang atong paglantaw sa atoang kinabuhi dili tinuod nga pagpuyo dinhi sa kalibutan. Kay ang tinuray nga kinabuhi nato dinhi sa kalibutan puno sa mga sakripisyo. Gani puno gayud sa mga kanabitawng mga tao nga pagtan-aw nila kanato sukwahi ang atong paningkamutan sa ilahapong kinabuhi. Mo na mingon sila, uy magmoderno na taron. Dili na ma-apply ang kinaraan. Kinahanglan magbag-o na taron. Sa to ang kahimtang tingali sa itong tagsa-tagsa ka mga panimalay, kitang mga edad-idaran o ang inyohang mga sakop sa inyohang banay nga batawag na itong mga millennials, usa gina kakasiguruan nga usa ka semana ana, dili gyud mo magpuyo nga magmalinawon. Gani tingali, matag adlaw, nagkasumpaki ang inyong huna-huna. Agree, disagree? See? Kay nga naman, kay dili man sila kasabot sa ato ang nasinati, sa ato ang naagian, sa kapipila ka mga katuigan sa ato ang kinabuhi. Ang mga butang kalibutanon karon magatukmod nato nga kana bitaw pagtan-aw sa kinabuhi komportable sayon nga dili na magsakripisyo, mangita nagsurkatanan. Sa laing bahin, usagid ni pod ka realidad, ang gugma dili gyud makapatagbaw pinaagi sa mga material nga mga butang sa kalibutan. Bisag unsaon ninyo pagpaningkamot nga makahatag og maayong mga butang ang kinabuhi sa inyohang mga gitawag og millennials,
dili gina makapatagamtam nila sa tinuoray nga gugma. Kay ang tinuoray nga gugma, importante, mao gini gikinahanglan sa mga millennials ang tinuod nga presensya sa ginikanan. Ang panag-istoryahanay, ang pagdungan sa pagkaon, sa pagdungan sa pagampo, maunay tinuoray nga makahatag gayud o gugma sa usag-usa kanato. Ilabi na gayud diha sa atong sakop, sa atong tagsa-tagsa ka mga panimalay. Balikon ako ang real presence sa matag usa sa sakop sa banay, labi na ang mga ginikanan. Amen. Ang ikatulong punto, kabahin og material. Usag yun ni karealidad. Bisag unsaon na to pagpaningkamot, kung naatay mga kabtangan sa atuang tingali sa itong tagsa ka mga pamilya, sa atuang kinabuhi, timan-e gyud ni, dili na to madala sa panahon nga mubiya kita nining maong kalibutana. Dili gyud na nato madala sa laing kalibutan. Sayang lamang kung ang atong mga gipanangkamutan, gipaagasan o mga luha og singot, unya ang nahibilin, mag-away na lang hinuon. Imbis unta, magsinabtanay. Amen? Muna mga igsuon, sa ato ang pagpadayon sa pagsaulog nining Santos nga misa. Karong Dominguha, gipahinumduman kita sa Ginoo kabahin sa atong mga gipas-an, kabahin sa atong mga problema. O ang ikaduha, kabahin sa mga butang kalibutanon. Ang makatagbaw ragyod sa tinuoray nga gugma diha sa banay, maugayod ang tinuod nga presensya sa matagsakop niini, labi na gayod ang mga ginikanan. Maghinaot kita nga sa kanunay, pahinumduman kita sa Ginoo, matagtakna, matag-adlaw sa atong kinabuhi. God is good all the time. All the time. Kitang tanan, nagatuwa ko sa Dios nga mahan, makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, o kay Kristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansan sa krus, namatay o gilubong, kunsad sa mga matnatay. Sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahan, nga makagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Sigatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa pasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, sa kinabuhing dayon. Amen. Pangayoon ta sa Dios Amahan ang grasya nga mahimo kitang mga tinuod nga sumusunod ni Kristo. Sa matag pag-ampo kita muingon, pasunda kami kanimo Ginoo. Pasunda kami kanimo Ginoo. Alang sa tibuok simbahan ug sa mga nangulo niini nga makasunod sila sa lakang ni Kristo diha sa kasakit ug kalipay, mag-ampo kita sa Ginoo. Pasunda kami kanimo Ginoo. Alang sa mga numunuan sa gobyerno, nga hikalimtan nila ang ilang kaugalingong interes, alang sa kaayuhan sa kinabag-ang hutong sa katawhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Pasunda kami kanimo Ginoo. Alang niining tuig sa parokya, ingon nga kahiusahan sa mga komunidad, dili unta kita mahadlok sa pagtahan sa atong kinabuhi, alang sa gingharian sa Dios,
diha sa atong pag-alagad kaniya ug sa iyang simbahan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa mga tawo nga nag-antos, nga makakita sila sa ilang umaabot diha sa nausab nga panagway sa manunubos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa mga nangamatay, nga makabaton na sila sa kinabuhing dayon, nga gisaad ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Dios Amahan, walay bisan unsang butang nga among ikahatag aron ang kinabuhi mabayran. Himuha kaming kanunay mapasalamaton kanimo diha sa among pagsunod kang Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagkampo kamo, aron nangako ganyong sakripisyo dawaton ta sa Dios Amahan, makagahom sa tanan. O Ginoo kining santos nga misa, magadalaon ta ngari kanamo sa imong panalangin, ug maglalang dinhi kanamo sa iyang gisaad nga kaluwasan, kiniyong gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw niyong mga kasing-kasing. Ang naglayaw sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Ang ayong mataro. Santos nga mahan, Diyos na tunhay makagahom sa tanan. Ang ayong matarong gayod, magpasalamat kami kanimo kanunay ustanang dapit. Pinagin ni Jesu-Kristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatao sa nagpakatakos sa pagpakatao gikan sa Maria nga Berhen. Nagpasakit siya sa krus
o giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon, ug sayang pagkabanhaw mihatag siya kanamo sa kinabuhing walay katapusan, uban kanimo hangtod sa kahangturan. Ug busa uban sa mga anghel, mga santo sa langit, nagasangyo kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos gyud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanan nga kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas umihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto siya mga tinun-an ug mingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. While we eat this bread and drink this cup, we proclaim your death, O Lord, until you come again, until you come again. We proclaim your death, O Lord. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesu-Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug molagad kanimo.
Himo kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, ug makabag niya nga Obispo ug sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga banhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluy kaming tanan. Himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria nga inahan nga ulay sa Dios, uban ni Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagahom nga man diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon mag-aampo kita samahan atong gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala ug malayo sa tanan nga kasamok, samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo nagyungka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo.
Ayo tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ipakita ta ang atong pag-inig suunay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, kulahan na kidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Gawa sa dugo ni Kristo, mag-amping matututos kinabuhi, walay katapusan. Amen. Thy
Magampo kita. O Ginoo, gibago mo kami sa pan sa kinabuhi gikan sa imong lamesa. Magligon uda kanamo kining pagkaon diha sa imong gugma, aron mag-alagad kami kanimo dinhi sa among mga kaigsunan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Pag-ampo alang sa masakiton. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus aron itudlo ang bertud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot na ang nagantos tungod sa kasakitian, makaamgong nga gipili siya aron mahimong santos. Kung nga ang iyang kasakit naiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini ang gipangayo pinagi sa mong Ginoo Kristo nga imong anak. Mabuhi ug hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Atong ipaabot ang atong mga pasalamat sa tanang mga ningtabang aron atong mahatod gining santos nga misa nga atong gihalad alang sa mga masakiton. Sa atong mga lectors, altar servers, Eucharistic ministers, television crew ug kaninyong tanang nga ningtambong karon, daghang salamat. Salamat sab sa atong Mass Presider, si Reverend Father Mike Fortich, ang atong choir, ang Kanta Sugbo Chorale, ang atong mga pilgrims, ang World Apostolate of Fatima, Basak Mandawi Chapter, ug ang Crusaders of the Holy Face of Jesus, or Helio Chapter. Ang atong mga officers, sila si Joy Catalia ug Estela Nakwa. Alang ni adtong gustong mutabang, aron atong mapadayon ang paghatud sa Santos nga Misa alang sa mga masakiton, ipadala lang ang inyong mga donasyon sa Daughters of St. Paul. Ang Ginoo manaa kaninyo, manalangin kaninyo ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang Santos nga Misa, dadon nato ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Ato kayong pasalamatan ang Ginoo mga igsoon. Daghan jud kayong salamat.